Sis, manurot na karong gabi ha? Asa man ta, Bird Park? Ay, adto ta sa Pikas Barrio. Mag-usam ta dito. Naabi, kalingawan dito. Manuro ita, kay na ako ipilailan nimo. Pag sure, uy. Lagi, akong amigo. Gwapo ra ba? Ang kawag ikaw, eh. O nya, kinsa man sa atong kuyog. Ay, ang akong uyab, si Jane. Sis, mao ni akong giingon nimo. Akong amigo si Jomar. Mar, akong amiga si Sarah. Hi, Sar. Hello. Gwapa mo kagamiga, Mark. Buyag ha? Mark, dali na! Uy, gitawag na ko sa kong mahal da. Diyan sa tamo din ha, kay Jomar. Oh, sige ba, Mark? Sis, ikaw lang bahala sa kong amigo ha. Amaw. Nakaw na, uy. Kitawag na kang Jane. Sige, bye. Suot kayo mo ng Mark, no, Sar? Oo, uy. Mura na nga ako igsuon. Sar, kuhan ba, pwedeng mangayo ko si mong number? Ha? Nga naman? Ay, gusto lang ko nga may contact ni mo. Amiga ra ko ta. Suman, okay ra ni mo nga mangayo ko si mong cellphone number? Okay ra, uy. Niya, mo niya akong number. Unsa man sis? Nanguyab na nimo akong amigo? Buyab ka dyan. Wa, uy. Unya. Nga naman laging sikit man kay mo atong nanuroy ta. Unya, sige pag magpangatawa. Ang angbi. Si Amang kaayo si Jumar. Pero, wa siya manguyab na ako, uy. Kinsa man ang nanawag na ako? Number naman ni. Hello? Hello, Kinsa ni? si Jomar ni Uy. Ikaw ha, nakalimot hindi ka na ako? Uy, Jumar. Ikaw di ay ni? Abi na kung kinsay nanawag da. Ganang nanawag man ka? Gimingaw ang gugo mo. Ha? Pwedeng mamisita ko ni mo? Kuhan. Sige na ko. Gusto lang ko makita ni mo. Wanha ko ha. Nakadumdum na ika. Mangtahan na lang ko kung nasang inyo. Bahala ka. Sige, ari lang sa amo. Unsa man kay imong tuyo na ako, Mar? Nga namisita man ka. Bitaw, Sar. Ang tinuod, nakagusto ko ni mo. I love you. Oh, Jumar. May paglaom ako, Sar. Sorry kaayo, Mar, ha? Pero, dili pa ko gusto nga musud anong butanga. Okay. Okay na, Sar. Andam ko magpaabot kung kano sa kamaluoy na ko. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ba? Nanguyab na din nimo si Jomar sis? Oh, Brad. Unya, imo nang gisugot. Wa, Brad, uy. Ano ba man mo sugta? Makabuutan na to akong amigo. Ampot ba, uy? Nahadlok man ko nga. Iyo niya akong pasakitan. Ay di lagi na mahitabo. Kay buutan kito si Jomar. Nakaila kay ko atong tawhana. Ay, ambot lagi, Brad, uy. Basta, dili pa ko andam nga musud og relasyon. Oh, ikaw god. Pahuwa man lang ko si mong cellphone be. Kaya na ako'y tiksan. Sar, salamat kayo nga imo lagi kong gisugot. Gisugot? Wa man ka nagwasugta. Usa? Usa wasog tagod. Ni-text ka na ko gahapon. Nga imo na kong gisugot. Oh, awaw? Dam gani mong text, oh? Wag pa na ko papasa, oh, tanawaw. Oh. Wa man ko mo text ni mo. Wa pumasad ka na ko sugta. Ha? Amot kung kinsay na text ni mo. Ikaw ang ni-text ni Jomar? Ay, sis. Nahinomdom ka nga nihuam ko sa cellphone ni mo gahapon. Ako siyang gitiksan. O nagpatuo ko nga ikaw ang ni-text. O ako siyang gisugot. Kinuo ko in taon ni mo, Brad. Uy, nganong imo man itaw to gibuhat, uy. Sao man gud sis nga naluoy man ko ni Jomar. Naibaw bi ako nga nahigugmagid siya nimo. Sis, sugta na ko na sa Jomar. Ambot, Brad, uy. Dili pagid ko andam. Mo ba? Si Mark kada yung nag-text ato? O, Jomar, naghuwa magod siya sa akong cellphone. Iyara kang kipinuangan. Nalipay na unta ko nga nakadawat kong message gikan nimo.
Kaya nagtuo man ko nga imo lagi kong gisugot. Pero di man dahil ito gikan nimo. Huwag kay lingaw ni Smart. Ikaw pa yun ang ikabuangan. Sar, kung imo lang dahil itong tinudong ang gitext ni Mark, Ha? sugta na taon ko, dahil Sar, Jumar, maluay taon ka na ko, Sar. Sugta na yung taon ko. sorry gid kaayo, Mar. Pero, dili ko gusto nga mulaong ka. Wa pa gid na sa ako nga nakuha na ang uyab-uyab. Kinahadlok man gud ko nga pareha sa akong mga hikala nga nakauyab sila pero pahilakon lang sa ilang mga uyab. Sar, dili mahitabo. Dili mahitabo ka na hindi kadlukan. Ako isa mo. Kung sugton ko nimo, pagmalipayan ka uban ako. Pasensya ka na, Mar. Pero, dili pagkit ko andam nga masud og relasyon. Ay, naunsa man ko. Sukat nga wa na magpakita si Jumar na ako. Gimingaw naman hinuon ko niya. Ay, unsa man ning akong gibati. Nahikog man nagkaha ko niya. Bahala na. Makikita ko ni Jumar. Unsa, Brad? Wa na din si Jumar? Wa na gyud sis, nilarga na man sa Manila. Nanong iya man ikibuhat. Unsaon, di manggad ko kamusugot niya. Mo to, nilarga na lang siya sa Manila, aron ko makalimot siya nimo. Laina ining Jumar, uy. Karon na hinuon nga nakatun ako sa pagkikugman niya. Iyan na hinuon kong gibihaan. Amo na pag-aingnon sis. Nga unya na nimo makita ang kabililhon sa usa ka butang kung wa na kini nimo. Sa ako kining tanan, Brad. Sa ako kini. Di ko nga nung wa ko dawata ang gugma ni Jumar. Jumar, kung nakabati ka man karon, ni ako, nagpaabot nimo. Og andam ko ng dawaton ang imong gugma. Dini na lang kukutob og dagang salamat sa pagtagad ni nga akong tampong. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita managalan ka agi ni Sara nga taga Ipil, Zamboanga City. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalahan, Sorry Mahal. Ang mga kaagi kabatan mo doon sa radyo ni Rica Persuelo garing o kapos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga ikala, mga sukim ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papera. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang na inyong talamanon, Handumanan sa Sagawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ha, ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod yun, dagang salamat sa inyong